Nanukad na ang provincial government sa Cotabato ug Department of Agriculture Region 12 sa search for outstanding provincial organic agriculture achievers karong tuiga ug nagpahigayon og assessment ug evaluation sa mga organic farmers. Siyam kaadlaw gihimo ang assessment nga nahuman kagahapon Setyembre 11. Ang mga lugar nga gipailawom sa assessment ug evaluation mao mga barangay poblasyon sa Arakan, barangay poblasyon ug Malangag sa Antipas, barangay poblasyon sa Carmen, barangay Cuyapon sa Kabakan, barangay Linaw sa Matalam, barangay poblasyon ug Sagkungan sa President Rojas, barangay New Rizal, Dalipe ug Ina sa Mlang, barangay poblasyon sa Tulunan, barangay Muaan ug Hinatilan sa Kidapawan City ug barangay poblasyon ug Batasan sa Makilala. Tumong niini mao ang pag-ila sa dakong kontribusyon sa mga organic farmers sa paglambo hilabi na sa natad sa agrikultura.